Dear Ate Shakoy, nagsulat ako aning programa para ma-share nako ang akong kaagi o bakuhaan pod kini og pagtulunan sa uban. Tawga lang ko sa pangalang Romel Joy, 23 anyos, nagpuyo sa Lunukan. Sa akong kambungan Ate Shakoy, dili gyud balikayan na naay ma-fall dinhi kanako. Partikular na ang babae nagiganlang Junarda. Kaya kayo view diri lang. Ano ba ako ba diri ba? Mo na kung ginaingon sa imong hatsada kay view ba. Si Junarda Ate Shakoy, ako ang iring-iring. Bisan pa man sa iyang itsura nga murag santilmo nga nabuntagan, kami malipayon sa among bawal na relasyon. Kami Ate Shakoy, sweet kaayo. Paglakag-lakag, permi, niining kilit sa pangpang naginganlag lawis. Si Junarda Ate Shakoy, toxic kayo. Malate lang gamay, diretso na magmahay. Hi bibe. Gusto mo ka bibe? Di lagi ka ga-reply sa kuha. O kung dili pagyud paagapan Ate Shakoy, kani padulong na sa iyang pagmaoy. Sus, Pero may na lang, ay nagkakundi. Good na mo kay bulag oh. kay may bulak na makahilot sa iyang pagmahay Ate Shakoy. Wait, tatalab. Di kita ka sa luon. Usam na siya. Uy, nang tawag good. Ulag dala kong bulak. Nag-import pa ikuha na. Mahalong ba yan na? Tag 150. Ika malo, mangkal na paborito ka na ko nga bulag. Maugahan na imo. Usam na siya. Bakit ito yung kauna ni time na maglamit-lamit dito. Minaunan kayo ni siya Ate Shakoy o kada magkita kami. Permi ko siyang pag-ilubi. Usa good? Giningon ba kay ko sa imo ay pagilukay ko, bi. Sayang pa kaayo uy. Nga nagong taon-taon. Ay sige na lang uy. Mama kayo balik. Mas bako lagi kayo ay. Nagmuntras na buhay itong naging adlaw. Ano na ako sa bako kayo. Eh, pwede ko mo kasi pa. Hamil ko mo. Ang amuang relasyon na Ate Shakoy puno sa excitement. Naunta wala na'y kahumanan. Pero, usa ka adlaw ni ini, Wala ako ang asawa ni Choy! tinuod gyud di ay Ate Shakoy na walay aso na makungkong. Ug sa uban niha nga naay kairing-iring, undang nakamoh. Kay kana siya makabuisit sa atong kinabuhi. Ug diri na human nga akong pagsaysay sa akong mga kaagi Ate Shakoy. Ug daghang salamat sa pagbasa sa akong kaagi dinhi sa inyong programa.